nausbahon sa gipurma sa Ginoo sa imuha. Daghan ang mga nangasayop tungod sa paglapas sa plano sa Ginoo. Magbuot, maghimo og ilaha, you are not the creator of your life. Wa man na mariko rin taon sa Biblia, oy. Dawar mo naman lang kasulatan, the Lord God. Kinsa man na. Bago di mo ngalan diya. Hangyua ang balaang espiritu nga tuluan ka sa Biblia. Sultian ka. You will fulfill what God had promised in Matthew 5:48. Be ye perfect as your Father in heaven is perfect. You will become mature. Di ka daling masilo, di ka daling manlood, di ka daling masakitan, dili mo gawas imong pagkagarbo, dili mo gawas ang imong posisyon, dili mo gawas ang imong pagkatawanon. Kay mo abot sa punto, mahinumduman nimo ang gisulti sa balang kasulatan, bulahan ang nagpaubos. Kay sapnayon ka sa Dios, pahibawa. Niya kita karon mga kaigsunan, kamo diha nagatanaw usab, niya kita ning atong programa mga kaigsunan nga giuluhan The Core Breaker or The Core Breakers mga kaigsunan. So niani nga semana, ako ang inyong kauban mga kaigsunan, Pastor Raymond Cabardo, magadumala nining maong tema atong hisgutan sa sulod sa usa ka semana ang mga taong mga malinapason. Kanunay kitang makadungog mga kaigsunan og mga wali may tungod ning mga matarong. Pero atong tanawon ning simanahuna, unsay gihimo sa Dios sa mga taong manilapason. Dunay mga panahon mga kaigsunan nga naglapas ang tao, atong idiskubre kana sa balaang kasulatan. We will discover it from the manual of life, and that is the Bible mga kaigsunan. Atong tanawon kung giunsa sa atong Dios ang pagbutang, ang pagplastar ug ang paghatag sa gipanganlag grasya mga kaigsunan. Sa dili pa ta magpadayon magamputa. Amahan namong balaan yaning mga orasa. Atagi kami o Dios sa kaalam mo kay balo. Among ablihan ang pulong sa Ginoo sa walay katapusan nga gisaad sa Dios. Kay ikaw nagsaad Ginoo nga ang tao mabuhi di lamang sa tinapay kundi sa mga pulong sa Ginoo. Gamhi ako sa balaang espiritu. Gamhi ang mga listeners, ang mga nagtanaw karong mga orasa, mahitungod sa pulong sa Dios. Kami nga mga makasasala, musantop o muabot kami sa paginulsol sa among mga sala. Kining tanan o Dios among ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Yaning gabuyuna, tuguti ako sa pagpasalamat mga kaigsunan sa atong mga appointed leaders of Jesus Christ, there is South Philippine Union Conference, ang atong presidente mga kaigsunan nga mao si Elder Palomares o kauban sa ato ang executive secretary Pastor Magdarro og ang atong treasurer usab mga kaigsunan Sir Almusira og nga nausab sa ako ang panimalay sa Northern Davao Mission pinangunahan sa ato ang pangulo diha Elder Seth Sowan mga kaigsunan og kini giubanan usab sa puwersa sa madasigon usab natong Executive Secretary Pastor Jasper Lab Panunsio o usab mga kaigsunan ang atong Treasurer Sir Lloyd Chinido kauban sa ato ang pinalanggang ministerial Pastor Jonathan Maslog ang among Hope Channel Director mga kaigsunan Pastor Vladimir Undalok. Dagang salamat kining higayon mga kaigsunan gipangayo na kuno sa Ginoo. Og ako nanginaot nga kining oras sa imong kinabuhi usab mga kaigsunan, imo punang gipangayo sa Dios nga andam kanang maminaw sa pulong sa atong Ginoo mga kaigsunan. I hope as I will be preaching here, og kamo diha nga nagatan-aw na ako ihangyo ninyo, paghimo gyud mo silent prayer. Kaya ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, makaigsunan, it is not all about your emotion, it is not all about your feeling, it is all about a principle, prinsipyo, kay ang pulong sa Ginoo, it is between the battle of life and death. Pwede kang mamatay karon, ngaway kaluwasan. Pwede po kang mabuhi sa unang pagkabanhaw. Muna nga ang pulong sa Dios, importante kayo. Ang tawo mga kaigsunan, gitagaag mga panalangin sa Dios aron mabuhi. Kay ang Dios ang nagbuhi kanimo. Kining ako ang topiko mga kaigsunan, nindot pa ni sa imong uyab.
Una kamong mga batanon nga na diha karon, lingkor sa ni kadali, paminaw gyud. The core breakers. Unsa may pasabot anang core? Ingon pa sa akong iyaan, the Webster Dictionary, the part of something that is central. Musulti gani kag central mga kaigsunan, nagakunik diha tanan, imo gani nang kuwaon ang tunga, bungkag na tanan mga kaigsunan. Preabi ng bike, kita kag bike, kung makakita kag bike, hala suway kanang bike naman ay manggagipanganlan og mga yantas niya diha sa tunga sa bike, imo nang tanggalon, ibilin mong yantas nga way gunitanan, ibilin mong ligid nga wapoy gunitanan, kanang imong bike bisag unsa na kamahal, basta wala na say central, wala na say core mga kaigsunan, kana di gyud na mudagan. Mo nay meaning sa core, the part of something that is central to its existence pagkaninduta. Sa katibuk ang kinabuhi mga kaigsunan sa tao, doon nagyoy center sa imong pagkinabuhi o sa imong pagkabuhi ning kalibutan na. Or it is the central of its existence or character. Musugot kag sa dili, kung hisgutan na tong psychology, naagyod tayo mga dominant character. Mayroong ganitag dominant, maog yun na siya ang kanunay makita. Musugot kag sa dili, taguan ni mo na, dominant mo gawas yun na. Magisgot mo tag jeans, naapon na. Naay mga anak nga ang jeans sa papa, dominante kayo. Naapoy uban nga ang jeans sa mama, dominante po kayo. Talag sa ragyo yung mga bata nga nag-combine, nga ang naong samahan, o ang naong sanan, imong i-combine, muna naginganlan mga kaigsunan o transformer. Mabago, magtingay ang dunggans papa, ang matas mama, madugay ang anak, mahimo ng iskwirot kay naglibog nagkinsa mangyog kong liwat. Timan nina. Karong si Manona isgutan na tuning the core breakers, the part of something that is central to its existence, that's the statement, or character. Mauna siya makaigsunan. Nianing gabi una, hisgutan taning gipanganlan og the forbidden moves mga kaigsunan, no? Usa ka forbidden moves. Okay? Hisgutan taning gipanganlan og forbidden moves mga kaigsunan. In the Bible, Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning, ang balaang kasulatan ang nagsulti. Dili ako. Ang balaang kasulatan mga kaigsunan ang nagsulti. Nga sa sinugdanan, gihimo sa Dios ang langit ug ang yuta. God created this world so perfect. Nganong makaingon ko mga kaigsunan nga perpekto, iyag yun ang giplanuhan. Nakamong mga batanon nga nay mga uyab. Pagplano gyud budaan before mong manguyab. Kay dili ganina ninyo na planuhan ang inyong uyab-uyab. Muna inyong uyab-uyab lang sa duwa-duwa. Mga pildi gyud mo diya. Dapat ang tanan atong giplano, tan-awa ang Ginoo. Iyang giplano mga kaigsunan ang paghimo sa tibuok kalibutan og sa diyang iya kining nahimo. Genesis kapitulo 1 bersikulo 31 nga nagingon ang balaang kasulatan, behold, God said, He was the one who declared that one. It was not me. I was not there. You were not there. Neither your soul was not there. You were not still a living creature at that time. I was not there, and God said, everything, behold, everything that I have made, it was very good. Ang tanan nga gihimo sa Dios mga kaigsunan, pertagyod kanindot. Tanawa, Genesis 1 verse 2. Bisan sa kanindot, apan ang balaang kasulatan nagsulti, the earth was without form and void. Walay purma, walay plastada. And darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Lahi gyud ang kaning atong Ginoo mga kaigsunan kung imo gyud ang istadihan og mayo. Lahi gyud siya mga pamaagi. Muna nga tama gyud ang Bible. Ako na pring usbon ha. Tama gyud ang Bible. Musugot kag sa dili tama ang Bible. Unsa giingon sa balaang kasulatan? Kung imong tanaw ng Isaiah mga kaigsunan,
Isaiah, imo nang makita diha nga nag-ingon ang Ginoo mga kaigsunan, my thoughts are not your thoughts. Tanawa gud, ang kaplastada sa Ginoo, tanawa, ang kaplastada sa Ginoo mga kaigsunan, wa pay porma. Kita mo plastar sa tsong kinabuhi, nanay porma, nanay insurance, nanay school insurance, nanay debt insurance, doon na pa'y uban mga klaseng mga insurance diya. Naisulod. Pero ang Ginoo mga kaigsunan, ni plastar, tanaw ang Bible, the world, the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering of the face of the water. Wa pa kaayo nimo bang Ginoo, plastar na, bisan ang kalibutan naapas kangit-ngit, no? Tara, pero tingit-ngit no. Wa mo'y nakita diha. Okay, ngit-ngit magyud po tong panahon na. Kay wa pa mangyud po gikulor-kuluran sa Ginoo. The greatest artist you can have in your life is Jesus. Ngano, tanawa ha? Sa diha mga kaigsunan, gisugdan na niya color ang kalibutan. He created something from nothing. An inventor, ang usa ka inventor, pwede siya muhimo pero nasa materials gamiton. Apan ang Dios mga kaigsuunan, kahibulungan, dagag mga taong di mo tuog Dios. But me, myself, and I, as what the Bible declares and confirm, and it was vindicated 6,000 years ago, man was not yet in the status of sinfulness. God told them, my words are true. And that word, according to the Bible, kana nga pulong makigsunan way lain Jesus Christ. If His word is true, Jesus is true. He created something from nothing. Dagag miduol ako, Pastor, libog kayo kong kinabuhi. Ako din silang diretsoon sa pag-ingon. Nganong libog imong kinabuhi, pertergyong simpula. Nagyunan mo kinahanglan pag lisod-lisoron ng imong kinabuhi. Simple gyud ko nganong libog ang imong kinabuhi, kay wala kay artist sa imong kinabuhi. Ang artist mo sa imong kinabuhi, imong asawa, ang artist sa imong kinabuhi, imong bana, ang artist nimo imong anak, imong pamilya, imong balay. Hala, gusto ka kay kining tanan, mo'y naghatag og pag-drawing sa imong kinabuhi. But when God will be the one to make you, I want to tell you, He can make something out from nothing. Tanawa ra gunang Ginoo. Ang tanang mga manulundas, langit nakasaksi, giunsa na paghimo ng mga Milky Way, giunsa na paghimo ang gipanganlag universo. Ang naa diri sa tuwa, di man takaadtuan ng Milky Way. Pero natay madtuan ri, milk bar. Ha? Milk bar gyud ito madtuan ri. Pero kanang paglasap anang Milky Way, as of now, di pa na nato. Hangad-hangad na gyud ta diha nga muratag manok, nga mura bitog ingon pas inustrihan magigsunan. Ngano kuno daw ng manok magsigi gyud nagaganagan, ingon patungo sa nang hangyo gyud na sila kanusta na sila makaihi. Hangad-hangad ra gyud ning atoa mga kaigsunan. Hangad-hangad lang gyud ni. Mapulaan na lang kag hinagad kanang imong nakita diha mo punay unang langit, first heaven na may tulo ka klase. Ang the first, the second, and the third heaven mga kaigsunan. And then when God created everything out of something to nothing, so they say nothing to something mga kaigsunan. Genesis 1 verse 26 to 27. Ingon ng Dios, let us make man in our own image. I love this statement. Ganahan kay kuani mga kaigsunan. Panahon nga gusto na kong mamatay sa una, kay daghan kay problema pagkanindutag yun ng tekstuha. Let us make man in our own image. Do not break what God has already implanted to you. His plantation is more than the plantations of this world. Kaya ang iyang pagplanta sa imo mga kaigsunan, His likeness and His image. Munayon na lang mo sige reklamo mga batanon nga nagakahiwi ning atong batik magkikugnaong pastor, nagingon nagisa kong usa kami kong pastor, tanan nga gihimo sa Dios. Guwapa na guwapo. Pero ato lang yung dawaton, ingon ng Biblia, nahulog man ta sala, nakabsan man ta sa maya, naan nagyunaw nga pigado. Dadawat na lang yung tanak, musugutag sa dili. Apil man na siya mga kaigsunan sa kadailanan, ang sala, daghan na pig nga damay. Pero ato lang timanan, kanang imong appearance, nga musulti ka, nga dili kay nanig, daghan kay ka, nga nung di mo ko parehas ay artista, ayaw na lang pagpangando yan ang mahimo kang artista, makasupak pa ka sa gingon sa balang kasulatan nga ang Dios ni plant nimo
nitanom nimo sa iyang imahe ug sa iyang hulagway. Ang imong ipuli nga hulagway, katong hulagway, skip up. Ha? Hulagway sa imong gudula, mga kaigsunan. Okay, karon ang mga bata karon, mga batanon, imong tanaw ng mga batanon, mga kaigsunan, they are sometimes the core breakers of this world. Not knowing, walang di sila kabalo. Mga kaigsunan, nga ila na di ang giguba ang imahe o panagway sa Dios nga gitanom nga na kanila. So God created man in His own image. The Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. Mangutana ko niyo mga kaigsunan. Nagapangutana ba mo anang teksto ha? Pasig magapangutana ako, kay nagapaminaw ko sa kawali. Ningon siya, was God in the beginning, He was full? Ang Ginoo ba sa sinugdanan nga sa iyang paghimo na ning tao, naaba siya sa iyang saktong pangunauna? Kay nganong gigamit niya kanimang yung abog, nga naa na may bulawan atong panahuna? Dapat ang kanang gihimo sa imong ngipon, kadto ng silver ba? Silver. Dapat ka ng imong buhok, bronze tana. Pero naman po yung mga bronze ron o mga buhok mo na ginganlan na highlights. Kuyaw na kay mga buhok, pati ang mga abatanon sa Ginoo, ang mga buhok, musundog-sundog na puta ning mga kipap-kipap. Uya, kablo mo ng buhok, dasra na. Mubito nang ang Diyos, wag yun nagikulor-kuluran ng imong buhok. Basta dili ka kulor og buhok, ayaw pagpakulor-kulor og buhok. Dili gani ka kulor og kuko, ayaw pagpakulor-kulor og kuko. Kay tanawar ako ng Bible, nagsulti yun, gikan ka sa abog, wag yun nga, kuluran ko ni ha, kuluran ko ni. Ayaw sige kulor-kulor, mabito nang ang balaang kasulatan, di yun na sa ganahan, o ginganlan, o kuha, dungag. Kuhaan ba? Kuhaan mo mong lawas, kay dungagan. Ang katong mga ilong nga gipanalanginan, magigsunan nga taas, pero bungkag gamay, ipatas-taas pag yun gamay, kay para lang yun ma-appreciate. Ayaw, kay tanaw ang balaang kasulatan, no? Ang Ginoo'y nagpurma ni mo, ana. Ako sa una nagmaibiyan ako akong ilong, pero nagpasalamat lang yun ko nga nako'y ilong. Bahalag yung nanining akong ilong, basta nako'y ilong. Unang kamo diya, pasalamat na lang mo kung sa purma na yung buhok. Kani akong buhok po sa una, ni action po kong kalain sa kong papa. Kay kuya niya kong papa, mingon niya kong papa nga, pau, skinhead, katog yung uno. Skinhead, mga kigsunan, ala, kay ang buhok lagi ako, yun nga pahinapay, nga Pina Rubin Padilla. Kiniliging idol ba, idol. Ala, binabay-bay mo, gamitag pamada, gamit atong sudlay nga, wa magkadimaw. Ang naitabo, mga kigsunan, high school ko, pagkaninduta sa kong buhok. Ang akong buhok, mga kigsunan, ako na lang yung musulte, wa magyun mo kitas ko sa una. Pero katong nakakita, ang akong buhok ni Ulbo, mura magnakaingon ko, murag, ako may nakahatag o ning ginganlan o evolution theory. Pero karon, akong ginawa, dili ko na ni Usbon. Pagpakasan na mo, ingon ang pagwapo na ko, kay mikapan mga na. Ingon ang nagbaga po, pasur ka nang tanggalan tanang imong kilay, grabe man na kabaga na imong kilay, mura magkag unggoy, ko nga, unggoy ko, ikaw po oranggutan, tabla rata. Ayaw na usbawon sa gipurma sa Ginoo sa imo, ha? Daghan ang mga nangasayop tungod sa paglapas sa plano sa Ginoo. Magbuot, maghimo og ilaha, you are not the creator of your life. Wa man na mariko rin taon sa Biblia, oy. Nawar ko naman lang kasulatan, the Lord God, kinsa man na. Nabago di mo ngalan diya. Naay mga taong, bago lang nga balita, naay mga taong gusto mo purma-purma nga, sundog-sundugon si Jesus Christ. Di na nga matayog sa'yo. Kay gisundog itong pisikal, nungka nga gisundog ang batasan sa Ginoo. Kasi sundog-sundugon na to ang mga tao. Diba? Why not make Jesus as the core of your life? Himua siyang parte, himua siyang central of the existence of your character. Di kay magsigi ta og daghan kita mga batanon gipang sunog atong buhok, sunod skipap, hala ni ubang buhok mura nag mga sari manok. Pero kanang tanan ng Bible nagingon, abog ra gihapon na. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul. Sultian ta mo mga kaigsunan. Sa diyang gihimo sa Dios ang tao, pertig yung gwapuhan ni Adan. Kabalo mo sa kagwapo si Adan?
Ay, guni yun ni kaligta eh. Di mo katulog sa kagwapo ni Adan. Naraw. Perting gwapuhang Adan. Tanawa, tutuki lang unan ninyo. Oh, makaingon medyo ko nga, si Adan, mamao medyo miglagway, kay lalaki mo to si Adan, lalaki po ko. So, nakaingon yun ko nga, naagyo ko yung dugo ni Adan. Kaya lalaki man ko. Kung babae ka na, kay dugo ni iba. Mabito nang ingon tong usa ka kuan nga, pastor murag parinti ratatanan nganuman imong lulo si Adan, imong lula si iba ko na, problema ta ni ron parinti de ko sa kong asawa ni. Si iba pod perti po nang gwapaha. Oh, perting gwapaha gyud in taon si iba mo na si Adan ug si iba mo nang mga panagwaya. Gamay resipyat ana perti ra gyud gamayag sipyat ana. Si Adan is 99.9 ang iyang kagwapo or 100. Kana si Adan kanang Nadia 99.9 1% trivia na mo mga igsunan. Perting gwapuhan ni Adan ug ni iba. They were perfect at the time. They were perfect at the time. Why? The animals were perfect. The plants were perfect. The waters were perfect. The air was so perfect. And what makes that world so perfect? There was a God who moves above, below, beneath, in the center, in the core of the earth at the time, and His name was Jesus. He was a perfect God. He was a God who can make all things possible. Tanawaw, perte gyud. Sa sige na kong study, balik-balik aning inisis, di gyud mao tama gyud ang Bible lagi. Una yun gyud mong supak sa Bible. Ayaw gyud ninyo ni tudloi ang Biblia. Hangyua ang balaang espiritu lagi nga tudluan gyud ka unsay naa sa Biblia. Ayaw gyud ninyo ni tudloi. Kay iyan na si Ginoo. Hangyua ang balaang espiritu nga tudluan ka sa Biblia. Sultian ti ka. You will fulfill what God had promised in Matthew 5:48. Be ye perfect as your Father in heaven is perfect. You will become mature. Di ka daling masilo, di ka daling manglood, di ka daling masakitan, dili mo gawas imong pagkagarbo, dili mo gawas ang imong posisyon, dili mo gawas ang imong pagkatawhanon. Kay mo abot sa punto, mahinumduman nimo ang gisulti sa balang kasulatan, bulahan ang nagpaubos. Kay sapnayon ka sa Dios paibabaw. That's what happened to Adam and Eve. And their perfect beauty, suddenly, the core was break. The central of their existence was broken. Doon na mga kalamidad. Doon na mga pakigait. Doon na mga panag-away. Doon na mga panghitabo nga dili gusto. Nga mikitil og pila na kamilyon nga tao. Lisod na kayo. Sa kung sa kagwapo ng imong balay, linugon lang nag 30 seconds, kanang imong giantos, giampingan, gitulog-tulugan, say di natakasimba. Kay gwapo man kayo atong balay, dito na lang ta magpa-aircon. Oh, ay di ko simba, giinit king simbahan. May magangatong yadto dito ang init, di man. Ang Ginoo man, di kung init ang simba, di mo donate tag aircon. Kasimple lang yung kaya na. Atong tabangan, mga kaigsunan. Oh, kaysa magsige tag-ingon nga inaning nagakitabo sa atong simbahan unya wag gyud putay na himo, wag gyud tay mahimo gyud na. Tanang butang nga atong giipon, tanang butang nga atong giaguan, tanang butang nga atong gitago, tanang butang nga atong giamping, pagway labot ang Dios. Tagsultian ta kadaan. 30 segundos nga linog ang imong luha, panaog pasaka kay di na mabalik. Oh. We've heard about the news of the Turkey country. Kadagko atong ilang mga building napay ubal nga maghimo tag building wala bungkag. And it happened. Nga isog na kayong mga hayop rong panahon na pertin musay muna gingon sa kung usa ka doktor o veterinarian kining tawo murapog hayop. Napoy hayop nga batasan ba mga isog. Oh, perti yung isuga, gamay lang sipyat. Mubaws yun. Mubaws yun. Sa kung saon, mubaos yun. Di yun sila magpatuot. Ang hayop po, kana. Sulayin niyo nagbuna, lima mubaos mo yun ang iruan na. Di lang na mubaos nga paakong ka. Pati yun juga. Paakong ka na, iruan, tanawar ko na, ready to fire na siya.
Na mga balatian nga di nato ganahan moabot sa kinabuhi. Nasayod ta, bag-o ra gyud na human ang gipanganlag COVID. Dagag mga nangamatay. Pasalamat ka nga ikaw gipili sa Dios nga magrasyahan pa. Bisan sa imong pagka-Manila-pason, gigrasyahan pa ka sa Dios. Nagsakit ka last week, nagsakit ka naging adlaw, buhi gyapon ka hangtod karon. Naay mga taong magsigig dinautay sa matag usa, mo may nakitabo karon sa panahon. Daot spikas, daot spikas, daot spikas. Mo nakitabo ron sa tao. People become the core breakers. Mga balaod, supakon. Kauban, sa balay, dauton. Uning mga batasan. People now become the core breakers, the central of their existence. Mga kaigsunan. Tanawang kalibutan, partidyong lahia sa unaw, partidyong gwapuha, tanawar guna. Nya sa pikas, pag nagragang polusyon. Na-excited niyo kay ko nga mubalik ang Ginoo mga kaigsunan. Kay gusto na ko musimhot og hangin nga kanang humot. Nya musimhot pug og hangin nga presko. Dili sa kalibutan, doon na may klaseng hangin re. Na init-init, na ibaw-baho. Inigsimot, inita, weh. Wala na. Yung kalibutan na to, pertig yung guba. And it all started with this angel named Lucifer. When all the people in that heavenly kingdom gathered together in the throne of God to worship the Lord, this angel named Lucifer, in him came out sin. Digawas ang sala. Di na nato na matungkad ug kung naunsa kay dito mangyud pod nagsugod sa usa ka dapit nga di gyud nato maugwa gyud nato damha nga nagsugod. He wants to become like God. That's what the Bible says in Isaiah 14. Og siya po'y nagsugod na ng tapok-tapok. Kanang magtapok-tapok ba? Stali na gud ri. Uy, wala ko kauyo na itong kuan na, tapok-tapok. Da mo na ibatasan ni Satanas. Ganit tayo mga pangulo nga mo na itong programa, kuha rin sa tapok ta, dili ta mo suporta. Mo na, nagsugod na Satanas, gipanawag niyang 1/3 billion, dali ragod mo. Kanang magsigig pangamay, okay ra gyud kay magtapok mga kaigsunan. Kung atong gisgutan ang Ginoo, pero nanawag naman lang kag tao kay gusto ka mangdaot og tao niya ganahan ka nga di ka mo suporta sa Ginoo. Ayaw na lang. Kay murag imo na gyud nang gikopya ang pamaagi siya wa nawag. Dali. Di tamutuan ang Ginoo kay iya na tang pugong-pugungan. Batig batasan ng Dios. Mga ako mga kaigsunan, ang ako ra gyud na remember sa ako ang mama. Simple ra gyud kay gingon sa akong mama. Mon, bulahan ang gidaog-daog kay imo tanang bunog. Pabunog karon kay ugma ikaw dayawon sa atong Ginoo. Prayer po ng bunog nga sinumbagay gyud. Kay kung samtang makaya pa, kuan pero ingon ng Dios kanang bisag unsaon ta. Dili lang gyud ta mo bahaus mga kaigsunan. Mo ni tabong tanas. Gusto mo siya mupuli sa gahom sa Ginoo. Gusto siya mupuli sa trono sa Ginoo. Iyang gitapok tanan dali mo. And what had happened? There was war in heaven. Nanawar ko now. The World War I started in heaven spiritually. Michael, that represents Jesus and his angels, fought against the dragon. Lantugi sila dito silang mga prinsipyo, mga kaigsunan. Kaya wa may armalite dito sa langit. Way basuka, way masingganer. So what had happened in heaven? It was the principalities, the character, the what? The obedience, or whatever it is all about the battle of character. O ang Ginoo mga kaigsunan, napildi mo gyud ang maong kaaway, gipanganlan si Lucifer nga na-turn into Satan. He was departed from his royal throne to be the right hand of God, and he was cast out into this world. And that from that time on, kining gipanganlan og Lucifer, the archangel of the Lord, the right hand of God, turned into Satan, devil, the old serpent. And then the Bible says, klaro nga nag-ingon, Revelation 12 verse 9, that old serpent called the devil and Satan was cast out into the earth. Unang ayaw na mo katingala, nga naapoy mga taong maumaw na pagbatasan sa atong kaway.
Kay maningkamot man gyud pud ni sila nga daghan pong mga very elect. That's what the Bible says. Ilag yun pong matintal. Magbantay mo, magbantay ko, magbantay ta. Mga kaigsunan, ikaw nga naghandom og langit pagbantay. Kay basig ka ng imong cellphone mo nagigamit ron. Say di na ta kabasag Bible. Kay mag-cellphone na lang ta. Say magdali-dali ta worship kay ang TV tan-og salida. Daghan wa lang ta kabantay. What happened? And his angels were cast out with him. Kauban kaniya, mga kaigsunan. Ang kalibutan nga giporma sa Dios, mga kaigsunan, nga perting ninduta, karon mura nagpugon. Makita na nimo nga nagdilaab, ang balay nagdilaab, bisig away siningkay, wala na. Simbahan nagdilaab, eskwelahan nagdilaab, ang mall nagdilaab, wa nagyulugar sa kalibutan nga wa nagdilaab. And it all started the origin of sin. The origin of sin started with pride. Mo nang ispilingon ni mga sin of pride. Ang tunga ni ana ay gyud. Musugod na gani kag angkon sa butang nga dili imo. Mura na kag makig-away sa naghatag sa maong mga butang. Mo na atong nindot kay stewardship gyud pud karon. Ang pinakadabis iuli makigsunan ka ng dili imo. Muna iuli kay kanang naani mo di gyud na imo. It all started the origin of sin because of the pride of Lucifer. Ang garbo ni Lucifer nga gusto niyang pulian ang Ginoo. Mo ni problema karon magigsunan. The core breakers of today are already copying the character of Satan. Kay kanang di ka mubasag Bible. Di ka mubasag Bible. Pero updated kay ka sa mga viral videos. Updated kay ka sa mga panglihukan sa kalibutan, pero wag yung ka na update sa balang kasulatan. Masig maparihas in taon ka atong usa ka tawo mga kaigsunan. Nga gigukod og iro. Kini pud laging kumpiyansa kayo kay kuan lang siya kanang Kristohanon ba? Adventista na siya for 5 years. Nya iway leader. Karon kay gigukod man silang iro. Nya karon kay umuadto ka sa Bible ang panglaban na nang iro kay kana mang Exodus 11:7. Perti nilang dinaganay, siya magyunay nagukran ng resimutan sa iro nga paakunon. Ambot mo tong tawana, basig baubaho mo tong paakunon gito. Nag-recite siya mga kigsunan, ningon siya, iro padaplin, habang gadagan siya. Sige rin sig ingog, iro padaplin, kinakalimot siya asa din ng tekstuha. Karon mahapit ang gisampakan, ang iyang gisulti mo kayon, Genesis 1:1. Pakan? Nakapa-injeksyon, pinograbis, tawana. Kaya nga naman, kumpiyansa. Ikaw nga tao nga kumpiyansa na kay ka, wala tayo dugdog aning Biblia, may pang cellphone gidog. Di ganita mo basag Biblia, di ganita mo ampo sa Ginoo, di ganita mo simba sa Ginoo, kita na gani ang magbuot sa atong kaugalingon mga kigsunan, sultian ti ka. Ako ning isulti kanimo karon, gusto ka mahimong Ginoo. Kaya di naman ka musimba. Di naman ka mubasag Biblia nga gihatag sa Ginoo. Mo ni manual. Karon ang mga butang nga gihatag sa Dios, pag dili na gani nimo gusto kang mupuli na niya. Delikado. Pero love gani nimo ang Bible, love nimo ang pagampo, love nimo ang pagsimba, love nimo ang paghatag ngadto sa Dios, igsuon imo gyung ginahuna nga binuhat ra ka ug naa kay magbubuhat. The first core Satan had broken was obedience. The core of obedience in heaven was broken. The first breaker was Lucifer. He disobeyed. Obedience is the central existence of the character of God. He wants you to obey Him. And He expects you to obey Him. And you will know every command of the Lord Jesus Christ, the one who created all the heavens, inanimate and animate, in this world, this wonderful Bible. The time you pray to God is the time heaven is open. The time you will never pray to God, it is also the time the hell is open. The core breakers
which was Lucifer, he broke that central existence of God, which was obedience. Ang pagtuman, timanin niya, disobedience brings unhappiness. Magsigi na gani tagsupak unsay gisulti si Ginoo. Magsigi na gani tagsupak mga batanon, mga kaigsunan, mama, papa, bata bisag kinsa pa ka nga nabuhi ni aning makasasalang kalibutan, wa gyud kalipay diha. You will be happy for this moment, but you will never be happy for the eternal existence of your life. For the rest of your life, you will never be happy. Because the Bible says, in Matthew chapter 26, kung imo nang basahon sa 25:26, what profit a man if you gain the whole world but lost your soul? Can anything in this world can exchange the value of your soul? Anawas tanas panana dayon. Kini magong naisala. Magpanana din na muna ug sa kanta pa ba? Kanta pa sa mga batanon. Naabay kawatan nga mutugan. Wa man gyud. Pero ug madakpan, kanta na ning mama. Wala, ilak na dakpan naman. Mga taong naisala, sultian ta mong mga kaigsunan. Pag naa kay salang gitaguan, di gyud ka madasig sa simbahan. Na ganitay salang gitaguan nga nakabalo ka mga kaigsunan. That's what the Bible says. You will never grow. That time we keep disobeying God, there is no growth of obedience. There is no happiness eternally. There will be no peace in you. Disobedience brings unhappiness. If you want to be happy, very simple. The Bible says, never break the core of God's character, obedience. Sa dihang mo disobey ta, nagyong matay. Matay. That's what the Bible says. Romans chapter 3 verse 23. For all have sinned and come short in the glory of God. And Romans 6 verse 23, the Bible says, the wages of sin is death. Disobedience will not only bring unhappy life, it will also bring death to you. You will die spiritually, you will die physically, and you will die eternally. Mura mo nag-cheese. Nanay-nani nga dula ba? So una, kani nga dula, kanang kita niyo diya karon. Ganahan kay kuha nga dula. Gipraktisan ko na kay ina, pak! Madugay sige na kog dula na magkaigsunan murag bisag natulog ko magsige na malampog anay ko na makadaot puday ni ding masubran ta. Wala bisag natulog bisag man CR sige nilag ana nawa na practice ko mo mura na kog napas mo kay kana nga dula naman patik-pitik pa. Ang pinakaganahan ako nga dula magkaigsunan kanang pulong touch move. Kabalo ta nang touch move makakunit na gani ka nang mao nga bato or mao nga karakter, gunit ni mo na mao na yun na imong imob. Karon og mamali ka. Uy, ang kalaban nagatong. When we keep breaking the core of the obedience of God, my friend, ang yawa nagatong. And the Bible tells us so. Satan is like a roaring lion. That's why kini nga wali akong gitulan the forbidden moves. Unsay bawal i-move ang obedience to disobedience. Touch move ta diri. Ang pagpangalagad mga kaigsunan dili ni sa okay ra ni wa pa may gaba, wa pa may wala pa man nagtapok. Okay ra, kalmado lang sa ta kay bisag nagkuantag mga sala, tago-tago pa ta, tago-tago. Timan biya si adana sa sige nilag tago dakpan gid biya sila gyapon. Don't make the forbidden move. Ayaw gyud in taon. The time you will do forbidden moves, the time you will obey the King of Kings, you will disobey the King of Kings, our God will be loosen His grace to you. Wala ng grasya diha kanimo. Diri man kamo sunod sa serpente nga kaaway ni Satanas.
hakaaway sa Ginoo. Diri ka. Dora magipadulong nga nato ani. You obey God or you obey the enemy of God. And anyone who follow God is the enemy of Satan. And anyone who is the enemy of Satan is the follower of God. There is no neutral place. My friends, mga kaigsuunan, niyaning pagsugod sa atong serye. Teleserye niya. Abangan ninyo ugma, mas gwapo ugma. Ang Ginoo, mga kaigsuunan, gihilakan ang tibuok kalibutan. Because God knew. God knows. And He will know past, present, future. Kinsay ni supak, kinsay naghimog sala, He knew everything. Nga bisan pagani ang buhok sa imong ulo giiyap sa Dios. Ug ang atong Dios ning gabayuna makaigsunan, sige hapa. Because every time death will be given as a wage of sin, Jesus covers it all. Unang ganahan kay kunang kantag, His life for mine. Ang iyang kinabuhi alang kanako. Gisuot ang kurunang tunok para ikaw makaangkon og kurunang bulawan. Giantos ang 39 ka mga hiwa aron ikaw di nagyud ilansang. Giantos ang pagbiay-biay aron ikaw mga kaigsunan dili mabitay sa kasalanan nga makapatay. Jesus cried for you. Will you let Jesus cry forever? Keeping, disobeying His laws. Sa sige na to o guba sa the core of God's existence in His obedience character. Atong gipahila kang Dios. Nanawar guna ninyo. Giampo ka sa Dios sa Getsemani. Gilakan kag dugo, gipaningtan kag dugo, gipastingan ka sa Ginoo. I want to tell you, stop. Obey the Lord. Do His will, and you will find happiness. The time you were down, Satan was not there. Sa panahon mga kaigsunan nga nagluya na kay kang uragwa ni tao sa kalibutan, nilingi kawa na tao. Asa naman ako mga friends, murabag nagibati kag prodigal son, ang Ginoo ra gyud naa dito. Pero timan ang yawa, nagbantay gyud po na dito sa luyo. Nagulat gyud pong mubangon ka, nya pagkauman mubalik na po kaniya, ayaw na. Mga batanon nang inabuhi na tas kalibutan nga wala damha. Nang ginabuhi tas kalibutan nga walay kasiguruhan. Ang atong kasiguruhan, ang Ginoo nga nagtabang sa imo hapit ka mamatay naagyapon hangtod ron. Ang Ginoo nga nagpanalangin nimo nga dako kay kag problema gusto ra kang magikog ang Dios naa karon. Ang Ginoo nga nagsapupo kanimo kay hapit na gyud ka mawala sa iyang sabakan. Ingon ang Dios, I will find you. Mga batanon, mga kaigsunan, you will never escape from God. You will meet God any time of the day. And God is telling you, obey me, follow me, and I will lead you the way. The Bible says in Matthew 4, verse 17, from that time, Jesus began to preach, saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Paginulsol mo, mga kaigsunan. Maginulsol ta, mga kaigsunan. Let's keep reading the Bible. Let's keep obeying our God in heaven. That's the core of His existence. He was an obedient God. When He was in this world, sa diyang siya na sa kalibutan, nagpakatao gikan kang Maria, He was so obedient. Paginulsol sa imong mga sala. Timanin niyo, when God says to let go, buhi ha? Buhi. Nang duwa ni mo dihag mga, saan ang mga duwa karon cellphone, email, na panay mga, muna yung pinakasikat yun, Facebook, wala tayo basa-basa sa Bible, wala tayo ampu-ampu, mag-ampu na lang tag 2 minutes, tag 3 minutes, pero itong cellphone, 2 hours, 3 hours, 4 hours, ang mata, di gyud magsakit, pero ganig Bible na yun, mingon na yun, di man ko kakita, oy, ikaw ba, sabi, ikaw ba, sa?
Anak na rin ta, di ba? Ikaw ba sa hindi ko kakita, ko kakita. Hindi raw kakita. Pero matingala ka, mag-worship, to askili dito, nag-agik-ik. Kinagtanaw atong Facebook, nag-like, nag-comment, nag-share. Gagmay kay pag yun naglitra, kakita man, wa pa'y gamit, antipara nga antihos. Bible na gani, wala na. Bible na gani isgutan, wala na. Ginoo na gani isgutan, katulugo na ta, manguyab na ta. Pero dili Ginoo isgutan, bisa pag magbilar ta diya, ala, gabing agik-ik, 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 agik-ik. Ang yawa po, pak-pak, very good, very good, very good. Oh, very good, very good, very good. Kaya wa ko ni mo gipalisod-lisod, very good, very good. Tanawa niyo. When God says to let go, mingon ganing ganun, buy ina na, of someone or something, it's not always easy. Di man ini. Di man ini, but worth it. Namin ko bitang buy ina anak, buy. Buhay na yun. Biyahe na yun. Tingon ng Diyos, masakitan ka na, pero takos, sakto, ug igo pod about sa panahon. Ingon pa akong sa kasayings lagi. Ang kining pagtubo, mga kaigsunan, ang pagbiya sa sala. Sakit na siya, pero inig-abot sa tumoy, anak, gorgeous kay na perting gwapuha. Mga kaigsunan, I would like to end up this one by saying, gipahinumduman pa ka sa Diyos. Don't break His core. The core of obedience. Sa gingon sa Acts 5:29, we ought to obey God rather than man. Sunda ang Ginoo kaysa tao. Ingon ng Diyos, basag Biblia, basa. Ingon ng Diyos, pag-ampo-ampo. Ingon ng Diyos, pagsimba, simba. Basta ang Diyos na gani ang musugo, sultian ta ka mga kaigsunan, abot sa unahan, muambakas kalipay, kay nakaangkon kag kadaugan. Ang Diyos magapanalangin kanato ning manindot nga kagabion. God bless us all, mga kaigsunan. Magampo ta. Amahan among balaan, daghang salamat sa mga pulong among nadawat gikan kanimo. Dalaygon ka nga usa sa imong mga sentral nga batasan is obedience. Tabangi kami o Dios nga dili namo ni supakon. Dili namo ni lapason ang pagka-obedient diya kanimo. And help us not to become a core breaker of this character. Ang matag usa ka namo mutubo nga pag-abot sa langit o Dios, ang grado namo nimo, because you are obedient, pasar, makasulod sa langit. I-bless ang matag usa ka namo Dios, nga nakapaminaw aning pulunga, na dili namo ni sabwag sa kadalanan, kay basig tugpahan nig uwak, pangkanon sayang, Pano Diyos, among ginampo. Ipaturog sa mong kasing-kasing kung una-una nga ang Diyos matinumanon sa iyong nga saan. Nabangi kami nga mahimo kang matinumanon at ubangan sa Diyos karon ugma ug sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus nga among personal manluluwas. Amen and amen. Ang Diyos magapanayon nga itong tanan, mayong gabi mga kaigsunan.